500 pa lang sa 4,000 ka mga tricycle sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakakuha og fare matrix sa alang sa 8 pesos nga minimum nga pritihan. Ano ang report? Giklaro ni Mayor Pastradasa nga ang 8 pesos nga minimum fare sa tricycle dugay nang naaprubahan sa konseho. Apan, dihang miubos kaniadto ang presyo sa gasolina, giawhag niya ang mga tricycle drivers ug operators nga ipatuman ang provisional rollback sa 7 pesos ang pritihan. Apan gumikan sa sunod-sunod nga pagsaka sa oil price, gipatuman usab og balik ang 8 pesos. Actually, dili maniingon, i-explikahan ako sila, waraman kay katong time ako may nihangyo ninyo nga paubusan. Karon siguro kay damurag alkansiho namang yun mo kay grabe namang yung saka, I think okay naman ang 1 peso. Dili man yun sad po na nga gi-increase nato sila kay they have been enjoying nga pagpaubos nato sa presyo, sa plete. So, mao na siya, I cannot even call it nga gi-increase nato kay gibalik raman nato sa normal nga katong ilang 8 pesos. Samtang giklaro sa mayor nga kinahanglan nga mokuha og taripa ang mga tricycle aron mapasabot ang mga pasahero sa insaktong plitihan. Kadtong mga driver nga mobalibad sa mga pasahero ug mangayo og sobra sa gilatid sa taripa mamahimong ireklamo ngadto sa City Hall. 500 pa lang ka mga tricycles ang nakakuha og fare matrix. Gamay kini itandi sa 4,000 nga kinatibuk ang gidaghanon sa mga tricycle sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Actually, ang atong mga tricycle driver, ato mang makaistorya nga di lang sad pod kuanon kay ang mga di lang pasobrahan og maayong mga tao kay lisod baya sad kaayo ang kwarta karon.